We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso all over Mindanao. Happy Tuesday diya kaninyo. Kamusta ba ang atong mga kapuso diya sa Bacolod ug Kapatagan sa Lanao del Norte Province? Attorney Resi, mayong buntag. Good morning, Sabsay! Ato pong kamustahon ang atong mga kapuso nga naa dinha sa Tangub City ug Sapang Dalaga sa Misamis Occidental Province. Say mga kapuso, this Tuesday morning, atong sayron ang mga issues na ginaatubang sa mga inahan ug unsa pod ang angayng suporta alang kanila. Kauban si Mommy Nadine Casino, ang founder ng Modern Nanays of Mindanao. Kana ang tutukan nato unya. Samtang Attorney Resi ato sab sayron ug kamustahon ang kahimtang sa mga teacher sa hilit nga lugar sa panganan Kitaw-Taw Bukidnon sa ilang pagserbisyo og dedikasyon aron lang mahatod ang module sa ilang mga estudyante. Ato makauban si Teacher Genesil Tuba. Samtang makatsikahan sab nato sa Best Talk ang kapuso artist na si Yana Asistio. Anyong hasayo mga kapuso, karong buntaga alang sa atong Kumbira Express, mapabiyaheng Korea kita kay atong tilawan ang usa sa mga sikat nga Korean street food nga patok na dinhi sa Pilipinas. I totally agree with you, Sai. Kay nakilig sab ko ani human ko na addict og K-drama. Nako bitaw mga kapuso kanong buntaga tudluan kita ni Mylene Baal ng Cagayan de Oro City ug lami ang Tokboki. Hasayo mga kapuso, may buntag, karon niya kita para atong sugdan ang pagluto sa usa sa pinakasikat nga Korean food, ang tteokbokki. Mao kini ang atong mga kinahanglanon. Una, atong buhaton ang tteokbokki sauce. Mao kini ang atong mga kinahanglanon: chili powder, white sugar, beef powder, soy sauce, honey, chili paste, garlic paste. Para sa pagluto sa tteokbokki, kinahanglanan nato fish cake, cabbage, rice cake, sibuyas dahunan, mozzarella cheese, ug ang atong tteokbokki sauce. Karon atong pagasudan ang pagluto. Una, magpabukal ta gamay lang nga tubig. Gamay nga sibuyas dahon, gamay nga cabbage, tteokbokki sauce, dapat ang atuang sauce dili kayo siya pula. Lunod na day na to ang atuang rice cake. Hulat lang dayon ta nga malata ang atuang rice cake. Karon magtimpla ta butang ta gamay lang nga white sugar. Gamay lang nga black pepper. O gamay nga oil. Kung i-check kung humok na ba. Kung medyo humok na ang atong rice cake, pwede na nato ilunar ang atong fish cake.
Para sa itong finished nga product, butangan na ito gamay nga sibuyas dahunan nga gitap-tap, gamay nga cheese, o sesame seed. Nara na ang atong finished product, tteokbokki. Karong modular ug virtual na ang paagi sa pagtuon sa mga estudyante epekto na sab sa pandemya sa COVID-19. Kamusta kaha ang kahimtang sa mga lugar nga anaa sa hilit nga bahin? Atong sayron ang sakripisyo nga ginahimo sa mga magtutudlo sa Panganan Elementary School sa Kitaw-Taw, Bukidnon. Kauban ang school in charge nga si Ma'am Jenicil Tuba. Ma'am Jenicil, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo diha, ma'am? Okay lang po, sir. Good morning po. Happy to hear nga okay ra mo diha, ma'am. Apan aniya tong nagsugod ang pandemya no, nasayod ba mo nga mahimong ingon ani kalisod ang paagi sa pagtudlo ngadto sa inyong mga estudyante? Wala mi idea, sir, pag yung pang modular. So, amo lang manghatag ng module sa mga parents. Pero wala na mo na sayran nga yun ani gyud kaayo kalisod. Dili lang sa mo nga mga teachers nga maglisod bitaw gyud kay pamaagi karon compare sa kanang face to face kay pati ang mga ginikanan namo naglisod pud sila sa pagtudlo pag-guide sa ilahang mga bata. Very challenging times gyud karon, ma'am. Pero unsa ba ang kahimtang diha sa Panganan Elementary School? Asa-asa ba sagad nagikan ang mga estudyante sa inyong tunghaan? Ang mga estudyante na apoy ang uban nara ang ilang balay duol ra sa eskwelahan. So dili na sila need nga motabok adtong Salog River. Napud mi mga bata nga nasa sitio nga kinahanglan pa sila mubaklay, kinahanglan pa sila nga mutabok adtong Salog River. Grabe ka heroic gayod ang inyong ginahimo, ma'am, alang sa inyong mga pinalangga nga estudyante. Apan curious mi, Ma'am Jenicil, unsa ba ang lakang nga inyong ginahimo aron masiguro pod nga di sa mabutang sa alanganin ang kinabuhi sa inyong mga magtutudlo sa paghatod ninyo og modules? Actually, sir, katong video nga gi-upload ni Ma'am Allen Jane, padulong niya adto pauli. Paggawas niya adto sa mong school, pauli na mi adto. Kusog kayo ang ulan manggod, nagbuntaga gid ang ulan mo to nakabaha ang sapa. Naanod ang amo ang gakit niya kanang mo na isakyan namo kumutabok ni sa Salog River. Naanod siya tungod sa kakusog sa tubig. So wala mi lain nga masakyan. So naay residente didto na siya interior, nag-offer siya sa amo nga iyahaming tabangan pagpatabok sa Salog River. So mauto siya nga wala mi choice, wala mi lain nga kanang magamit tungod kay ang among gakit na anod man. So moto nga naggamit na lang gyud mi og interior aron nga makatabok mi sa Salog River. Pag-upload adto ni Ma'am Allen, di-upload gyud to niya nga kana bitong kanang gi-share lang namo ang amo ang experience. Dayon moto daghan na kay ang nag-comment. Tanaw ni mo, ma'am, unsa ba ang gatulak kaninyo nga moserbisyo sa mga estudyante taliwala pa man nga lisod ang paagi sa pagtudlo karon? Una, sir, ang kalisod part na gyud na sa amo ang trabaho. Dawat na gyud na namo pag apply pa lang namo, dawat na namo nga naa gyud na ang kalisod. Nagpadayon gihapon mi sa pagserbisyo tungod kay diha man ni nag-uha og para sa amo ang pamilya. Ikaduha, malipay sad ka nga makita nimo ang mga bata nga gusto kayo sila nga mo eskwela bisan karon nga lisod kayo di sila kadto sa eskwelahan kay bawal sila. Makita nimo sa ila nga interesado gyapon sila nga mo eskwela. Karon, ma'am, nga natagaan gayud og pagtagad ang inyong naagian og positibo ang feedback sa mga tao. Unsa ba ang inyong gibati? Lipay kaayo mi, sir, tungod kay gitubag ang among mga pag-ampo. Among gusto gyud number 1 gyud namo nga gusto nga matagaan mi og kanang tulay or footbridge. O gani dako kayo ang amo ang pasalamat sa province of Bukidnon
Daghang salamat Ma'am Jenny Sil sa oras nga imuhang gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Padayon sa pagserbisyo alang sa atong mga kabataan nga maoy kaugmaon sa ato ang nasod. Amping mo diha, ma'am. Maraming salamat po sa At Home with GMA Regional TV. Relax lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Hello mga kapuso ug welcome to Biz Talk. This morning atong makachikahan ang usa sa mga angay natong atangan sa The World Between Us. Walay lain pa kundi si kapuso artist Yana Asistio. Good morning Yana ug welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you and how's everything at home? Maayong buntag sa mga taga Mindanao at lalo na sa mga nanonood ng At Home with GMA Regional TV. We know very well na close ka talaga sa mga kapatid mo and even to your mom. Ano yung initial reaction naman nila when they knew na parang you had to do a lock-in taping? Si Mami kasi sobrang clingy po si Mami. Sa mga napaka-clingy niyan. Mahirap sa kanya hindi kami makasama ng 3 araw, 5 araw. So ano pa yung 1 buwan? Pero lagi nga niya sinasabi since alam niya na isa rin sa dream ko is ituloy-tuloy po tong pag-aartista, no. So sabi niya, una tinanong niya ako kung kaya ko, na kaya mo 1 buwan? Syempre kahit mahirap po, parang gusto ko rin kasi talaga siyang matry. And syempre 'di ba, mag-grow, hindi ka naman pwedeng buong buhay mo sasabihin mo, naku hindi ko kayang lumayo sa ganito, ganyan. So yun po, I was able to tell her na gusto kong gawin, gusto kong i-try. And na-excite din naman sila lalo nga sa role ni Miss na gagawin ko dito. And of course, pinag-uusapan na ngayon ang The World Between Us. Kwentuhan mo naman kami kung ano ang magiging character mo dito. So ang role ko dito is si Jackie Libradilla. Naku, attorney, medyo ang pinakabago dito is may asawa na ako dito sa kwento. Oo, no? So sabi ng mami ko, anak, kaya mo na bang magkaroon ng role ng asawa? Kayanin natin yan. So asawa ko po dito si Brian Libradilla, nagagampanan po ni Tom Rodriguez. So bago sa atin to and looking forward akong makilala niyo si Jackie kasi napaka-exciting ng role niya. Paano mo naman pinaghahandaan niya na ang role mo dito sa The World Between Us? Binabasa ko po every night yung script ko. Hindi naman lagi kasi sinasabi ng mga director sa atin is, 'di ba, huwag mong basahin na para kang nagtutula. So ginagawa ko po, I just read it every night para lang alam ko yung kwento. Kasi minsan 'di ba, parang pag nandun ka na on the spot, pwede ka ma-mental block, pero pag alam mo yung pinanggalingan ng eksena, alam mo yung kwento na nangyayari dun sa eksena na yon, kahit maiba mo yung linya, pero nandun yung point nung dapat mong sabihin, wala ka namang magiging problema. But before we end our chikahan naman this morning, ano ba sa tingin mo Yana yung matututunan ng ating mga viewers pag napanood nila ang The World Between Us? Isa sa pinaka na-excite ako dito is matutunan paano mo ipaglaban yung mahal mo. Kasi attorney, grabe dito, no? Yung kwento is, lalo na pag nalaman yung characters ng isa't isa. Kasi dito, ito yung kinikwento ko rin sa mga kapatid ko na, alam mo yung pag na-inlove ka sa isang teleserye, yung roller coaster emotions na gusto mo maramdaman. Di ba gusto mo yung minsan, ay, nakakakilig. Minsan, nakakainis. Minsan, ba't niya ginawa to? So yun yung masarap, nakaka-excite na mapapanood ng mga tao, ng mga taga Mindanao, lalo pag napanood nilang World Between Us kasi ang daming roller coaster emotions, pati characters, pati ako pag binabasa ko, wah, bakit ganito? Bakit niya ginawa to? Yung mapapagalon ka na lang. So hanggang doon na lang ako kasi baka sa sobrang excitement, makwento ko na yung kwento ng show. So yun po. Ayan Yana, thank you very much for your time. But ano naman yung mensahe mo sa ating mga kapuso all over Mindanao and invite them also to follow you in all of your social media accounts? Yes, sa ating mga taga Mindanao, alam ko ma-excite ko yung panoodin at abangan ang The World Between Us dahil isa tong kwento ng pagmamahal, pamilya, paano mag-ipaglaban ang taong mahal mo. So isa to sa mga kwento na dapat nating abangan at sisiguraduhin kung magiging paborito nating lahat. So guys, please, wag niyo po akong kalimutan i-follow sa Instagram, Alyana Asistio, ALYANA ASISTIO. And Facebook po, same din po, Alyana Asistio. Doon po kayo makakakuha ng mga updates sa akin at sa mga co-stars ko. Kasama ko din, sisiguraduhin ko magpo-post ako ng maraming kakulitang videos kasama ang ating mga co-stars from the Kapuso Network. Thank you so much, everyone! And that was Kapuso artist Yana Asistio, mga kapuso. Chill lang mo kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.
This Tuesday morning, dungan natong sayron ang mga issues na ginaatubang sa mga mommies. Kauban ang usa ka mompreneur and advocate, Mommy Nadine Casino. It's a great morning, Mommy Nadine, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you, Mommy? Good morning sa tanan. I'm doing so great and I hope you are having a great day too. Great to know, Mommy, no? But first of all, gusto namo mahibalaan kung paunsa ka nagsugod sa imuhang journey ug advocacy sa pagtabang sa mga mommies. So nagsugod ko sa akong advocacy atong 22 years old pa ko sa 2012. Unya, nabatian yun nako na dapat makabalo gyud ang mga mama bahin sa breastfeeding, cloth diapering, and baby wearing. I am a registered nurse o nag-master sad ko in nursing, pero mas nilalim pa yun ang ako ang kahibalo bahin sa breastfeeding tungod kay nagsigig kog tuon about it online, apil og mga forums. So makaingon na gyud ko nga isa ko ka skilled healthcare provider nagahatag og help sa mga mama to breastfeed. So ako nang gi-share sa tulo na ko ka amiga, si Meg, si Makulog ako, dayon gusto gyud ko na more than us friends, dapat tanan mama nakabalo. So we have grown from 3 now to 1,000 sa ato ang Modern Nanay sa Mindanao na page. Nya karon nahigta na blessed ta nga naa na sa tay social enterprise na gitawag nga Alima Mother Support Center nga makatabang na gyud hands-on sa mga mama nga dapangita og tabang bahin sa breastfeeding ug uban pa. I'm sure thankful sab ang mga mommies sa Mommy Nads tungod kay adunay support group nga maghatag yod og kanang mga advices alang kanila. Tungod apart from the challenges sa pag-atiman og bata, aduna pod mga personal challenges nga ginaatubang ang mga mommies sama na lamang sa ginatawag natong postpartum depression. But for those po na dili pa familiar niini, unsa bagyod ni Mommy Nads? Okay, so kaning postpartum depression, dili na to ni siya pwede ihatag nga diagnosis on our own lang. Kaning depression, kailangan jud ni siya medical help. Pero daghan man gud tag tinuohan about it. Pero tinuod jud na nga naa jud daghan gabation ang mama nga gikan pagpanganak kay kapoy gid kaay sa nga tanan ang mahimong bag-ong inahan. So imagine ang imong hormones kay gabag-o. If ang mama dili suportahan, dili paminawon o dili alimahon, mupadayon jud ni to depression and affect the well-being of the mother. So kung naanay ginastorya ang isa ka babayi nga ingon ani, ayun na ninyo iingon na stay positive, pray lang. Best thing to do of somebody who really loves that person is to help that person seek skilled support. Tabangan ninyo nga lingkuran nato na bihusayon nato na paminawon ta ka unsa man jud ay imong gabation ngano gabation man nimo ni unsay akong pwede buhaton para matabangan ka. So para sa mga inahan nga naay iyong anak nga gabation, dili kailangan nga kamulang on your own, kailangan mangita jud mo tawo nga tambag sa inyo ug motabang jud sa inyo. I agree with you, Mommy. Maunang ang mga tao gyud na nakapalibot sa ato aware sa atong mga struggles as a mom. But kining mga challenges, part pud ni sa ato ang pagiging inahan. Maunang alang sa mga first-time moms, Mommy Nads, unsa ang mga angay nilang pangandaman? Para sa mga first-time moms, beyond sa bag, beyond sa hospital, beyond sa mga cute nga mga OOTD sa mga bata, ang imong angay gyud i-prepare pag manganak ka is the right knowledge, the right support, and the right people around you. So, atong hinumduman ang upat ka H: head, heart, hands, and health. So, ang head, kailangan nimo sudan nimo mind o knowledge, ang sakto nga pagkakibalo. Kay para kabalo ka, unsa man jud pinakamaayo sa akong anak. Ikaduha, heart or commitment, ang pagkadasig nga dapat ihatag din ako kung say pinakamaayo sa akong anak tungod kay they deserve only the best from me. Next is hands. Kailangan og hands or skill para at himanon ng atong anak unsaon pagsaktong plastar, unsay saktong pagpugos, unsay saktong pamaagi pagpahilom sa bata. So naay skill na siya para mabuhat na nimo sa imong anak. And lastly is the last H, which is health. Dili dapat ikaw ray nag-atiman sa imong anak, pero remember, it takes a village to raise a child.
So you need everyone to help you. Well said, Jude, Mommy. Pero usapod sa mga suliran sa atong mga mommies kay ang pagbalanse sa career and being a mom, right? Unsa pod ang imo pwede nila ma-advise sa ilaha moms? Ang pagkainahan, dili siya contest. So, kung naamang gani ka sa lugar nga dili ka sigurado, pangitaa kung unsa ang importante sa imo. The opportunities will be there. Lisod man pangitaon, pero pag muabot ang higayon sa saktong panahon, ihatag yun na sa inyo ha. Ayaw kay ibog sa unsay success sa babae nga gabi ang iyang career, because you will have your time. Magamit nimo imong talent, magamit nimo ang imuhang mga kapabilidad para sa kaayuhan sa katilingban or whatever dreams that you have. Sigurado ko nga dagang nakakaton dili lamang ang mga mommies kundi ang tibuok kabanay sa ato ang discussion this morning, Mommy Nads. Maunang daghan kaayong salamat, Mommy Nadine Casino, for sharing your information and advices, especially to our fellow moms. Thank you so much. Good morning. Kay pinaagi sa atong hugot na suporta ug pagsabot sa mga inahan, sigurado ko nga ang mga problema nga ilang ginaatubang mas mugaan. Tungod angay natong sayro ng ilang mga issues para ato silang matabangan. Tungod sumala pa, happy wife, happy life. Tama ka diya, Resi, no? Samtang wala damha nila Teacher Jenisil Tuba sa Panganan Elementary School sa Kitawtaw, Bukidnon, nga grabe gyud di ay ang challenges sa paghatod sa modules karong new normal. Apan wala kini nila giisip tungod buot nilang mahatag ang quality education ngadto sa ilang mga estudyante. Ug mga kapuso, usa sa mga dapat natong atangan ang character ni kapuso artist Yana Asistio isip Jackie Carlos Libradilla sa GMA drama series na The World Between Us. Alas 8 mga kapuso kada gabi sa GMA Primetime. Mga kapuso, ang na-inspired na kakaton kamo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Napoleon Hill nga great achievement is usually born of great sacrifice and is never the result of selfishness. Sakto sa itong episode karong adlaw. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapusog. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Ako si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.